magadrihan unsa no. Paghinay po sa imong style na mga disgrasya mo sa imong kalagi no. Ano sa magadrihan kay kan? Nihi ko na sa punuan sa lubig. Pagtanaw po Kay tuba. Pagtanaw po sa imong giagian kan. Dili ko na makita sa akong kaitom na unsa ka may mo na. Binuan ang ini style. Mura imo na may ang kaninusan. Dili man ang ako bagay naglantaw-lantaw ko ng mga lubig kay lami kay kaog butong ya. Labay mo pud ka. Wapod ka makit-i. Pero okay po kay nga nakita ta danihan kay naapot ay chismisan karon. Okay sa mga entrega na yung business. Kay inani man gud ni ano kanang sa naunang panahon. Nay kuntis-kuntis. Unsa naman pud ang kutisa na? Padag ko ay bingka. Ha? Bingka? Oh, bingka. Oy, nani ang hitabuhan. San na kuntis yapon siya. Kay nakabalo man ka nga ang mga Amerikana og Negra Nagkubing ka. dagko gid nas bingka. Tapos gusto gid sila mobalos sa mga Pinay kay gansyon lay kuno sila perme. Tuod man. Kuntis man to katista. Tawag na yun sa ng ilang tingala na anong announcer. Pag ana sa announcer ang gitawag una Amerikana gyapon kay normal gituhan mi nga dagko lagi bingka. Pag kasi awal lagi kay pagtawag sa sa announcer. Amerikana. Ay. Kalma kay Amerikana bakray di ho sa taas stage pag abot sa stage kay na may bangko. Tungtong na yun ang kuandrihan ay isa katiil. Ugoy. Gabit-bit o. Nga lugar. Araw mo nga siguro. Onyaan magtungtong dia kay gabit-bit. Ay yung gabit-bit patula. Oy, si Bako. Dako ba na patula? Oh. Ano dagko nga patula gyud mo lang. At pag abot sa isig tungtong man niya yung isa katiil ana. Adito niya paslak din niya sa iyang bingka. Gilagarat yun. Lamon wala asin. Pakpak ang mga ulden kag dako gid ay lamon Ano grabe ato nga bingka oy. dako tuod man karon kay pakpak ng mga ulden pakpak abi nila og daog na ang song gitawag ang Negra ay apag ingon sa kanang announcer nga Negra ay duol lang Negra kag pas kag di biya pud magpagansi sa kadako Pagalag medyo lagom-lagom ito. Dako gid mo ang binuha. Isa kay bingka dike. Pag abot ito sa stage kay gabit. Kablo ba sa gibit-bitan? Nangka. Height. No. Abot sa stage ana, baklay siya ana panong sa stage ana. Pag abot sa stage kay na may bangko. Tungtong gyapon yung isa katil para nga mo aksyon ba? pag nga gid sa pagpatong sa isa katilhan. Paslak din yang nangka. Alagurot lagi ana gid tingog nangka. Oy, ana. Tingog dito. Sulod. Dako gid kay nangka. Hait di kasi nangalanggos ang matris ato. Ang mga udinsan. Hugyaw gid kanan og pamakpak. Okay, sayo na ba kag ana? Hait gid nangka. Paglisod mo ito sa ato pa sulod og talong. Gamay kay na. Anong pakpak ang mga panked? Di na gid lagi mapalakan kay dako na mga ito. Sayo na ba nangka? Nangka kahit pa kayo. Pagtawag gid karon sa kwan. Pagtawag gid sa Pinay. Pinay. Ay, dito gawas. Ang Pinay. Pero na pinaigking o unsa man? hinirang lihok. Medyo sa gaigking ana kay nagbitbit og 5 pesos. May 5 lang. 5 pesos na kwarta. Gamay siguro niya. Amo to may bala rato ni karon og gamay bagay. Adto sa stage bitbit og 5 pesos pag abot sa stage. Yan ang isa gyapon ni Antili sa bangko yan na. Ipangangal mo gyapon. Gyapon kay basi gamay. Pagkataon-taonan. Gilunod bitaw niya ng 5 sa iya ang bingka. Pag dayon gitingog. Sunod pud wala. Gitingog mo na. Nay dito gitingog ang music. Ano gitingog man to? Na ba video kihan sa ilalom? Dako kani video. Dako kay niya kay may video kihan sa 5 lagi. 2.5 pa. Di kita magpaganti. Oh my God! Wow! Hi mga guys! Karon guys, shout out na mo guys ang among mga subscribers, viewers, likers guys. Shout out na mo guys si
Gisto ni Caberti, Joseph Dawaling, Lilibet Catalogo, og sila ni Jiril Dagul, og ni Jiril Balasabas, Brenda Bernales, og si Ginalyn Bisadre, Charis Kakulba, og sila ni Silo Pilisidario. Og shout out po na ko guys si Richard Papin, uban sa iyang asawa nga pinakaambungan ug gwapa nga nilalang nga si Maris Papin, og ingon mo sa guys ni Leroy uban sa iyang pamilya. Og shout out po na ko guys sa akong sister diya sa Hong Kong nga si Eileen Mugot. Dai, please support my channel, our channel nga sa Bisaya Katawat TV. Og shout out po na ako ang mga friends, labi na sa MC Ang TV, Carlos Serinio, og sa mga through Facebook nga mga friends nila. Di rin ako mag-special kay tanan mo mga special. So, padayon lang sa pagsuporta sa Bisaya Katawa TV para permanente ang katawa. So wala pa nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para ma-update pa mo sa mga next videos. Og so wala pa shout out sa gusto magpa-shout out. So please comment below para ma-shout out mo sa sunod na mga videos. Bye-bye!